Ay guys, karon sige na kong mention. So, makita mo sa akong usa account. Basta, di lang ko mention. Basta, makita mo nga, sige mention sa akong graduation picture sa. So, ano to, nga, next nga vlog na ko, mention na sad, sige mention. Sige lang kong mention na ni. Nga, about sa graduation picture ako, mga feedback sa classmate, yung sa kabati daw. So, last week, nakuha na nako ang graduation picture. Nalipay ko. Kita mo sa nang ako. Nanang graduation picture. Bisit. So, ikumukha nyo, pakita mo sa most picture ko pag grade 10 na mo. So, pandemic pa rin nakuha na mo. Pag grade 10 na mo, pandemic man. So, sus, guwapo na. Dadaot pa ko din eh. Basta, indot din siya. Buton, 200 na bayad ng mga ni. 200, basta. Kanindot na. Karon, ambot na dyan. Kalibog dyan ko. Ano ni kung naong ron. Bus! So, pakita mo na. So, na ako'y, pakyo ninyo tanan, mga bugo kayo mo. nawa. Nagwa nga, kogliog. Tawahan na, istot eh. Nya, tanawa. Mao na sa. Kita mo na. Clear man adin na sa. Pero totokan na ninyo. Blurred kayo. Kayo. Ay, nya. Napay edit sa, no? Napay edit nga. Sus, mas may pa mo edit ano eh. Bruh. Blurred yung naon ako. Blurred yung murag filter. Nya, wa ba giliog? So, sabihan mo sa, nahitabo na mo to sa una. Kung pag pictorial na mo para sa graduation. Kay, butang dali juga yun kay kami yun, shock yun kay kabot na mo dito ba? Nakabot na mo dito. Posisyon namin, nagkuhan mi sa mong tuga na tire mo. Kalit birog, ano ba? Smile na tagod. Basta, kalitan dyan ma reaction sa classmate. Ano na good. Na-smile, human na squad picture. Unsan tayo sa life. So, matagingon ako sa nga kung isa may makuha ato nilang mga photographer may inatukuhaan sila balik kay yate kibaw ko tambok mako na nambok mako pero tarong ilo sa tarungon mong kuha ni customary loy nga tawag na makaan na lang ko good tawag ko ron kay ang naong ba naong tinga ano yate este tani sama yate klase na sad